Ayo, sir. Uy, kahit ako buto ba ka? Ay, sir, paninglon tan akong bayad sa motor, sir ba? Saan man ka day? Kolektor sa motor, sir. Kolektor sa motor. Bayad mo ko ng motor. Nga nang magkolekta pa man ka diri. Ay, igor amo ko gisugo, sir. Di lang utata mga suko, sir, kay Kainit akong ulo. Ako'y kwarta. Saan man tanoron, sir, nga naningil man gid ko, sir, nya. Pwede naman Kanang ako na. motor dong. Bayaran na ako na og kuan. Di mo kahulat. Bakoy mahimo ana. Dili lang ta mga suko, sir, kay gisugo ra pud ko, sir, nga maningilan ning bayad sa motor, sir, kay apit ta Patay mga na. Ulbo na lang akong kaspa. Nagwagi ko'y kwarta. Kaya wa pa na mayad ang mga utangan. ituig na lang, sir. Apit na lang gid ni sir, pagyapon ni mo ni bayaran, sir, ba? Bayaran na ako na. Sa may gusto din nila ana day. Anong magsuko-suko man sila na. Ipaningil Panihan lagi. pag mo ha. Ipaningil lagi ko, sir, nya. Mo man nilang ngon nga. Dili yun. Bayaran na lang ako na makapabor ko, makapaningil ko sa mga kan. Uli dito. Tigbason kang buanga ka. Yo, sir. Uli dito, uli. Ayos. Uli. Why are you running? Why are you running? Huwag kayo iiyak. La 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 Yo! la Stoy! la la la. Uy! Uy! Kawa ka ba? Buwan na kayo bayad sa mga utang ha? Saban mo kailan mo? Sawa kayo lang sa itong gikuan mo ha? Kisa man. Kisa man ta. Agay. Mga ka, buwan na kayo bayad sa mga utang. Walang ko kailan mo call. Agay. Ikaw, katong nangutang ka sa kuwag Gismel. Hala, Jismil nga. Sa Jismil. Gismel ay mga utang sa kuwag? Kisa man dai ka. Ako ito yung utangan mo. Agay. Buwan ka. Wa mo ko utang. Saan gusto mo? Tigbas ha? Agay. Tigbas ha? Tigbas? Wa mo ko nang utang sa imo ha. Nangutang ka sa kuwag Gismel. Bayarin na to karon kay nang kolektor sa motor na ana dira. Kinsa man dai ka di ay. Ako lang ito si Uncle Totoy. Tingnan niyo mo, ipalit ako bra, pantis akong sabi, ito na secret mga kain! Wa mo ko kailan mo. Mga kailan? Mga kailan eh, naungan eh? Bago ko diri ang tao sa Brooke Jis. Sige bago. Huwag kayo iiyak. Kinsa man giday ka di ay nga mo kay utang nimo. Ako lagi ito yung mga tangan lagi, Gismil ka ito. Pataka ka naman tigwa. Ikaw, palimutin mo, tingin kang buanga ka. Hmm? Grabe, artista kayo, bisag wangit. Hoy! Hoy! Grabe, pwede manihim mo artista sa ABS-CBN? Hoy! Ala, namatay na. Uy! Uy! Uli na lang, boy. Hindi man namatay mo mo. Be? Ala, namatay gud bay. Lay ka na na. Tapos namiagay batig baso mas buang, party artista. Na. Mga ka lang. 2,000 years later. Huwag kayo iiyak. Sa mga panty diri nga wala pa mga uga rin eh. Ay, kamingaw sa panahon. Beto! Masal Beto. Ay, Soy! Ikaw gahapon papatay-patay kang animala ka. Ikaw kinsa man ka? pagbayad na si mong utang. Wa man gid ko nimo. Huh? Anong ibalik na mo Pagbayad na pagbayad na si mong utang mo ha, tigbason ka lagi ka. Ano dili ba ka mabayad si mong utang? Nakalistahan sa imong mga utang? Na! Wala. Natay picture na to, natay video, part 1. Mga ka, biyag tigbason di ka. Wala man gid ko utang aning tawanan. Ni nganong himuan man ko nimo utang? Lumiyag, itang parusa naman papatay-patay, baka animala ka ha. Na. Wala lagi kay utang sa imo ako. Unsa? Ay, unsa man ka? Tigbason to na lang yung kabuanga ka. Ay, ali! Ali! Pastilan. So. Brooke Jis. Sige bago! No. Da. Sakasay ako. Saigo na dito. Sakasay ako. Sakit tayo. Alam mo ako. Papangig. Ana, magbisod ka. boss. Kusga ba? Ana pag ana. Kusga ba? Ana, okay. Dala, kamot. Ana. Dala ba? Pero action deh kapit na kwan. Kwan ba? Wa mo koy utang gid sa imo. Anong ingnon mo kunin mo nga koy utang sa imo ha? Dito dagan ba? So, welcome back sa ating channel. So guys, shoutout kay Cherry Joy Barliso, kay Marjon Baga, and isa pa to, come on.
Shoutout Shout niyo. out kay Kuan kang Damirin nga Carl Jan. Kinsa pa? Kay Uncle Tata day nga puyong. Shoutout. Ito yung si Tumataw. Kay Miss Jackie Tumataw. Reese. Reese. Woo! Salamat kayo sa pagdanaw guys. Shout out sa Para to. Paro-Paro. Paro-Paro G. Mag-imo Shout- Shout out sa Paro-Paro G. Shoutout sa mga Paro-Paro G members. Abangan. O sa mga Alpha Kukak. Abangan natin yung mga... Mag-imo tayo Okay guys, mag-imo make Paro-Paro G. So, open day may para sa collaboration. Pwede kayo mumapila na no. So, kung gisay gusto mapila, PM lang mo nga re. Paro-Paro tiki mo ah. So, mananalis, dagang kayong salamat. See you! Paro-Paro G. Se liga nessa nova onda. Tchá, tchá, tchu, tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchu. Eu quero tchá, eu quero